Good morning, Siargao! Maayong buntag po. Kaninyong tanan, magandang umaga. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Ilabi na sa pagtutok din na sa atong programa, Siargao TV News. Ani ang nasabta sa laing edisyon, mga ka-Siargao, sa atong programa para na magatod kaninyo sa mga importanteng balita. Nga angay natong masairan, din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning sa tanang viewers nato karon. Salamat po. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands, uban sa mga kasikbit nato nga mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon, Siargao TV News. Magandang umaga po. Magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya G sa mga friends ko sa taga GL. Good morning sa inyo mate. Gikan na kang Seldwayne Alciso Rabuya. Salamat po. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Unang adlaw karon mga ka-Siargao sa bulan sa Marso, March 1 na mga ka-Siargao. Ang bulan sa Marso mga ka-Siargao, mao kana ang pagsaulog sa Fire Prevention Month mga ka-Siargao, ang paglikay nga may tabo ang sunog sa bisan unsa o bisan asa nga lugar mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Adlaw karon na Lunes, March 1, 2021. Good morning po kaninyong tanan. Dili ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon pinaagi na ni Benson Estareha mga ka-Siargao sa DOST Pag-asa. Magandang araw, ako po si Benson Estareha. For today naman po, asahan natin ang epekto ng easterlies o yung hangin na galing sa Pacific Ocean na may kainitan at maalinsangan sa ilang lugar. Base po sa ating satellite animation, karamihan ng mga lugar sa atin ay clear skies ngayong umaga pa lamang, habang yung iba ay mga partly cloudy skies. Tapos yung nakikita nyo mga may kulay, tulad dito sa may Zamboanga Peninsula and Sulu Archipelago, may mga localized thunderstorms po dyan. So ito yung mga pag-ulan na hindi nagtatagal, gayon din dito sa may parteng Isabela and Aurora. Magandang balita rin po dahil wala pa tayong nakikita na bagyo or even low pressure area na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong linggo. Dito naman po sa Visayas and Mindanao, same scenario pa rin. So maaraw sa ilang lugar ngayong umaga at sa ibang lugar naman po ay bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan. Sa tanghali may kainitan pa rin na naglalaro from around 31 to 32 degrees sa Visayas. Sa Southern Mindanao po mas mainit. Sa Zamboanga hanggang 33 degrees and for Davao hanggang 34 degrees Celsius. May mga tsansa pa rin po ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Ito po ay dahil sa localized thunderstorms, walang kinalaman sa low pressure area or bagyo. Si Haring Araw ay sisikat 6:13 ng umaga at tulubog naman ito 6:04 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa. Ako po si Benson Estareha na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Magandang umaga po. Mao kana ang latest updates nato karong buntaga mga ka-Siargao. Daghang salamat Benson Estareha sa paggatud sa latest nga updates sa panahon o sa kahimtang sa panahon. Salamat. Magandang umaga kanimo din. Good morning po. Salamat sa tanang viewers nato karon. Good morning Sir G. Good morning po sa tanang God bless. Gikan na kang Ma'am Esther Kagat. Ma'am Esther, good morning kanimo din o sa tanang taga Mainit. Good morning po. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po. Kamusta ang inyong weekend mga ka-Siargao? Marso na karon. Unsa may mga plano ninyo sa inyong nagkadaiyang mga kinabuhi mga ka-Siargao. God bless po sa tanan. Samtang mga ka-Siargao, diyan ta maglangan. Atong pag-asayran mga ka-Siargao, ang latest updates karon mga ka-Siargao
mahitungod na sa fish cage sa Mariculture Park giablihan na sa dapa. Usa ka fish cage karon ang giablihan diri na sa munisipalidad sa Dapa. Dito na sa Mariculture Park, mga kasyargaw. Kini nga proyekto aron na sa paghatag importansya sa pagpadako o pagpadaghan sa mga isda o pagmugna na usab sa marine tourism sa atong lungsod o dinhina sa munisipalidad sa Dapa, mga kasyargaw. Pwede sab kini bisitahon sa mga katawhan para na makita mismo ang mga gipadako, mga kasyargaw, ng mga isda dinha na sa maong fish cage, mga kasyargaw. Sa pagkakaron, aduna nay 3 ka buok nga fish cage, mga kasyargaw, ang gimugna og kini butangan pa og daghan, mga kasyargaw, kung aduna pa igong pondo ang munisipalidad nato sa Dapa, mga kasyargaw, para na sa mga mangingisda nato, mga kaigsuuna nato nga ania sa munisipalidad sa Dapa. O kana ang latest update sa Dapa, mga kasyargaw. Ang mao nga mga fish cage usa sa mga proyekto o aktibidad nga gimugna sa munisipalidad sa Dapa sa pagpangulo sa mayora ni ini na si Mayor Elizabeth Matuga. Salamat po. Good morning. Magandang umaga, mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G, og sa tanan syargaw non. Amping kamutanan. God bless us all. Gikan na ka Ma'am Maria Lynn Buo. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning, syargaw. Kumusta ko sa tanan na mga taga San Benito, lalo na sa among mayora sa nga buutan na si Mayor Gina Sumandominil. Og sa iyang look na kinabuhi o sa iyang kinabuhi o pare sa kinabuhi nga ni si Sir Emmanuel Alitang Menil, og sa ako pod na Elia Sapat sa manghod na usab niya nga si Eliza Borja, at sa tanan ko mga kalumunan diya na sa San Benito watching from Papua New Guinea. Gikan na kan Sir Rudy Longos Plano Borja Jr. Salamat, sir. Good morning kanimo din na. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po sa taga-Barangay Union og sa taga-Giwan Tarife family og Dorero family. Salamat, Kuya G. I'm watching from Bahrain. God bless. Gikan na ka Ma'am Pearl Tarife Dorero. Salamat, Ma'am Pearl. Good morning kanimo din na. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ako sa taga-Salvacion Pilar diyan na sa Nogeraza family. Labi na kay Lokoy. Salamat po. Good morning. Shoutout, Kuya G. Binabati ko lahat ng cruise na all officials ng JP Shipping Lines Incorporated ng magandang araw. Biyahe na tayo. Maganda ang panahon natin ngayon. Walay bayod. Thanks, Kuya G. Salamat, Ma'am Cheryl Herrera o sa taga JP Shipping Lines Incorporated. Salamat po. Sa mga musakay sa Angel 1 ug Angel 2, God bless po kaninyong tanan. Ilabi na sa JP Shipping Line. Salamat po. Magandang umaga, mga kasyargaw. Salamat po. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, San Benito Municipal Police Station may partisipar sa One World Project Live. Iniadtong February 26, 2021, alas 7 sa gabi, ang personay sa San Benito Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Gilbert Calupe may partisipar sa imbitasyon sa Monk Tethakusulo, mga kasyarga, o Monk Tethakusalo, o ang One World Project Light nga moapil sa pagampo, meditation, og lighting og candles, mga kasyargaw. Kini nga aktibidad alang na sa mga COVID-19 victims o sa ilang mga pamilya. Kini nga aktibidad usab gihimo didto na sa San Benito Municipal Police Station rooftop, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G, at sa Rubion family. Gikan na kan Sir Corpus Jr. Salamat po. Good morning. Maradyo na buntag, Kuya G, sa Nantaga Siargao. Gikan na kang Ma'am Langlang Delgado. Welcome, Ma'am Langlang. Good morning kanimo din ha. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Noguera Arlene. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon,
miyembro sa 8 grupo, dakpan sa kapulisan. Usa ka communist terrorist group member na usab ang nasikop sa kapulisan. Naman ang hiniusang operasyon sa Malimuno Municipal Police Station, 1st Surigao del Norte Provincial Mobile Force Company o 29th Infantry Battalion, Philippine Army dito na sa Malimuno. Kagahapong adlaw sa Kadlawon na ila ang maong suspetsado nga si Arlindo B. Hubasan Jr., 29 years old o residente sa Porok 7, Barangay Binukaran, Malimuno, Surigao del Norte. Si Hubasan ay usa ka aktibong miyembro sa Sandatahang Unit Pampropaganda 16B Guerrilla Front 16, Sub-Regional Committee 16, Northeastern Mindanao Regional Committee. Usa ka warrant of arrest ang gihanyag kaniya sa ingon nga pagsupak sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o ang Republic Act 9516 o ang Unlawful Manufacture of Sales, Acquisition, Disposition, Importation, or Possession of an Explosive or Incendiary Device Law nga gipakanaog sa 3rd Municipal Circuit Trial Court, Placer Bacuag, Placer Surigao del Norte, pinitsahan February 26, 2021. Nakumpiska sa mga operasyon ang usa ka kalibre 38 nga pusil, usa ka kilo nga explosive powder, duha ka rifle grenade, 5 meters nga detonating cord, usa ka long plastic magazine nga adunay buhing bala, o usa ka short aluminum magazine nga adunay 20 ka rounds sa bala. Mga kasyargaw, ang maong suspetsado karon ana sa prisuhan sa sa Binukaran, mga kasyargaw, ilabi na sa Malimuno Municipal Police Station. Maradyo na buntag, Sir G, sa imong pamilya, sa akong pamilya, o sa tanan kalumunan sa Siargao. Stay safe, stay home. God bless us, Surigao non. Salamat, Sir G. Salamat po, Ma'am Lenny Buo. God bless po kaninyong tanan, mga kasyargao. Samtang, ang atong latest update sa COVID-19 sa Caraga Region, atong pagasayron. As of February 27, 2021, we have 21 new confirmed positive COVID-19 cases. 7 area of distribution, 5 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Nasipit, 4, Buenavista, 1 case from Bayabas, Cabadbaran City, 9 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Sibagat, 3, Santa Josefa, 3, San Francisco, 2, Prosperidad, 1 case from Poblacion, Bayugan City, 1 case from Higakit, Surigao del Norte, 4 cases from Butuan City, from Barangays Baan, Kilometer 3, Mahogany, 1. For classification of cases, we have recorded 11 local transmission cases, 3 cases with no travel history to an area with local transmission, 4 cases with travel history to an area with local transmission, and 3 cases for locally stranded individual. For status of condition, 16 cases are symptomatic, 5 cases have mild. For status of management, 21 cases are still on isolation. As of February 27, 2021, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 74-year-old male from Bacuag, Surigao del Norte with lung disease, onset of cough and general body weakness on January 21, 2021, referred to a health facility but died on February 6, 2021. As of February 27, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have recorded a total of 7,466 confirmed cases. 498 cases are still in isolation, 6,668 recoveries, and 300 deaths. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat po kitang tanan, ilabi na sa taga-Higakit, dunay gikataho nga bagong positibo dinas. Ingat po kitang tanan, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita nato karon, 600,000 doses sa bakuna ni abot na sa Pilipinas.
miabot na sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw ang pinakaunang batch sa bakuna kontra COVID-19 nga donasyon sa Chinese government sa Pilipinas nga mugna sa Sinovac Biotech mga kasyargaw. Alas 4 Gs kagahapong adlaw sa hapon, miabot sa Villamor Air Base ang cargo plane sa Chinese military kundiin sa niini ang anaa sa 600,000 doses sa CoronaVac o ang pangalan sa bakuna nga gi-import na din hina sa atong Pilipinas. CoronaVac ang pangalan niini mga kasyargaw nga gimugna sa Sinovac. Gipangunahan mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang welcome ceremony alang na sa bakuna lakip ang mga opisyal sa atong gobyerno. Samtang ang gisugat usab niini mga kasyargaw o gisugat usab kini ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian sa speech ni Ambassador Wang giingon niini nga ang pagpadala sa vaccine donation sa China sa Pilipinas ingon nga pagtuman lamang ni Chinese President Xi Jinping sa saad niini nga mutabang sa pagsumpo sa virus. Maong karon gidani ni Pangulong Duterte ang katawhang Pilipino nga magpabakuna ang panawagan mismo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. To my fellow Filipinos, please set your fears aside. These vaccines are backed by science and deliberated on by our expert, Filipino experts. I encourage you to get vaccinated at the soonest possible time and be a partner in preventing the further spread of the disease. To those who will be vaccinated, I also urge you to continue practicing health and safety protocols as we await for the final approval of all more vaccines. Remember to wear masks, wash hands, and observe social distancing. Your cooperation here is key and will be undoubtedly saves numerous lives along. With entire nation support, I am confident that we will claim victory over this pandemic. Panahon ngayon para magbayanihan. Samtang karong adlaw mga kasyargaw, gilauman usab ang pag-abot sa 535,600 doses sa AstraZeneca mga kasyargaw vaccines gikan na sa COVAX facility sa World Health Organization. Gikumpirma mismo kini ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Kinukumpirma ko po na parating po ang 525,600 dosages po ng AstraZeneca na Lunes 12:50 ng hapon. Ito po'y kabahagi nung makukuha ng Pilipinas galing po sa COVAX facility. No? Meron po tayong inasahan na 5.2 hanggang 9.2 million AstraZeneca dosages from the COVAX facility. Nagpapasalamat po tayo kay Ambassador Proust ng Inglaterra dahil ang kanyang intercession po ang naging dahilan kung bakit napabilis po ang pagdating ng AstraZeneca sa Pilipinas. Nagpapasalamat din po tayo, siyempre po, no, sa COVAX facility, sa WHO, sa Gavi, sa CEPI, sa UNICEF, at saka sa Global Alliance Against COVID-19. Muli po, sa ngalan po nating Presidente, salamat po kay Ambassador Proust ng Inglaterra, sa WHO, Gavi, CEPI, UNICEF, and Global Alliance Against COVID-19. Sumala pa mga kasyargaw, ang maong mga bakuna mga kasyargaw nga niabot kagahapong adlaw o gilauman nga moabot karong adlaw pagadalhon mga kasyargaw sa cold storage nga anaa sa Marikina. Ang nasairan usab mga kasyargaw nga ang CoronaVac nga gimugna sa Sinovac ana na karon sa Marikina mga kasyargaw para na sa pag-store niini dina na sa maong cold storage mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates karon mga kasyargaw dinha na sa kauluhan ilabi na sa pag-abot sa
600,000 doses sa bakuna nga ang pangalan CoronaVac nga gimugna sa Sinovac Biotech. Mga kasyargaw, good news ka nato ning mga kasyargaw kay ana ang bakuna o mga kasyargaw, hulaton na lang nato kung kanus ang rollout ni ini. Nataya latest updates mahitungod na ana mga kasyargaw taud-taud. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning kang Mama Regina Espehon Aldea. Salamat po. Good morning Kuya G. Pa-shout out sa akong kalumunan diya na sa Pilar o sa Mabuhay Espehon family at Coldura family. God bless sa inyo. Gikan na ka Ma'am Regina. Salamat Ma'am Regina. Good morning po Kuya G. Shout out po sa mga taga Punta Bilar and sa mga team Balas of sa ako mga cousin, especially sa akong family. Thank you po Kuya G. Gikan na kang Ken Mike. Salamat po Kasalta Mike. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Ingat po ikaw lagi. Salamat Sir Sandro Bueguis. Good morning po. Good morning Kuya G. Sa tanang tourist van driver and operator, mabuhay ka Kuya G. And more powers. Gikan na ka Sir Perlo Cresologo. Salamat Sir Perlo. Salamat sa pagsuporta. O sa atong mga tourist van drivers nga anaa sa General Luna o sa Tibok, Siargao Island. Salamat po. Good morning Kuya G. Gikan na kang Ma'am Maria Espeso. Salamat po. Good morning Sir G. Watching from Manila. God bless us all. Gikan na kang Sir Randy Archaga Santisas. Mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, roll out sa COVID-19 vaccine, gila umang sugdan karong adlaw. Gila umang sugdan na karong adlaw, Marso 1, ang roll out sa vaccination program sa atong gobyerno. Sumala kang vaccine SAR, Secretary Carlito Galvez Jr. kinihuman nga ma-deliver na sa atong nasod ang 600,000 doses sa bakuna kontra COVID-19 nga gimugna sa Sinovac Biotech. Pagahimuon na ang rollout mga kasyargaw ni ini. Gingon karon ni Galvez nga prioridad gihapon nga mahatagan sa bakuna ang mga healthcare workers o guban pa ang mga medical frontliners. May numdumang gihatagan og emergency use authorization sa FDA kon Food and Drug Authority ang mga pharmaceutical firms nga Pfizer, AstraZeneca og Sinovac. Mga kasyargao. Ikumpirma na mismo ni Presidential Spokesperson Harry Roque usab mga kasyargao ang pag-roll out posibleng karong adlaw mismo ang pag-roll out sa na-deliver o nakuha na nato nga 600,000 doses nga bakuna mga kasyargao. Og unya mga alas 2 o alauna sa hapon moabot ang bakuna gikan na sa AstraZeneca mga kasyargao ang 525,000 doses o kapin mga kasyargao nga doses sa bakuna mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Salamat. Good morning Kuya G, pa-shoutout ako kang Princess Nicole Perona nga tulog pa gihapon hangtod kuman gikan na kang Sir Julius Perona. Princess Nicole Perona, shoutout kanimo din na mata na buntag na. Good morning Kuya G, stay safe tang tanan mga kasyargao. Gikan na kang Ma'am Lucy Gonzalez. Salamat po, good morning. Magandang umaga kanimo din na ma'am. Happy viewing po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargao. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Samtang mga kasyargao, Unified Travel Protocols aprobado na sa IATF. Aprobado na sa Interagency Task Force nitong Biyernes February 26, 2021 mga kasyargao ang Uniform Travel Protocols alang na sa mga local government units o LGUs. Sumala pa nga gimugna sa Department of the Interior and Local Government kon DILG ang maong Uniform Travel Protocols alang na sa land, air o sea travels uban sa pakikoordinar sa Union of Local Authorities of the Philippines, League of the Provinces of the Philippines, League of the Municipalities of the Philippines
o League of Cities of the Philippines. Sumala pa sa maong rulings karon ang tanang travelers dili na required nga mo pa ilalom sa COVID-19 testing mga kasyargaw, except kung ang LGU of destination mag-require og testing prior to travel mga kasyargaw. Samtang ang mga travelers karon dili na kinahanglan mo pa ilalom sa quarantine unless nga makitaan kini og sintomas sa pag-abot ni ini sa lugar o destinasyon ni ini. Gida ni gihapon ang istriktong pagpatuman sa minimum public health standards sama sa physical distancing, hand hygiene, og pag-ubo sa sakto, og wearing of face mask og face shield. Dili na sab kinahanglan mga kasyargaw ang travel authority og mga health certificate. Sa mga APOR, ang mga kasyargaw o ang mga authorized persons outside residence, kinahanglan gihapon ang ID, travel order, og travel itinerary. Ang tanang mga travelers kinahanglan adunay trace off para kini mamahimong contact tracing alang na kanila mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates karon mga kasyargaw sa nasod Pilipinas mga kasyargaw. Giwagtang na sa IATF mga kasyargaw ang mga travel documents nga kinahanglanon. Wala na travel pass, wala na travel authority, wala na medical certificate nga kinahanglan kung mo travel ka sa isig probinsya o mga turismo nga mga giingon pa destinasyon. Nakuha nato ang impormasyon mga kasyargaw nga gikalipay karon sa Department of Tourism ang maong lakang og sa uban mga sektor sa atong ekonomiya mga kasyargaw o sektor sa atong gobyerno mga kasyargaw ang maong lakang karon sa IATF o DILG aron na usab mapalambo pa mabalik gayod mga kasyargaw ang turismo o ang ekonomiya sa atong nasod Pilipinas, ilabi na sa mga lugar nga ang gisaligan na mamahimong mapalambo ang ilang ekonomiya mao ang turismo mga kasyargaw. Apan sumala pa sa maong IATF resolution mga kasyargaw, kung ang usa ka lugar usab mag-require gihapon sa RT-PCR, sundon gihapon ini. Apan kung dili na, wala na laing wala na travel restrictions pa mga kasyargaw. Dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte, atong hulaton mga kasyargaw ang official na pamahayag ana or ang executive orders mahitungod na sa maong IATF resolution para na sa maong mga travel o pagwagtang sa travel restrictions mga kasyargaw. Mahinumduman nato mga kasyargaw nga kinahanglan pa i-adapt sa probinsya o sa usa ka probinsya ang maong IATF resolution aron na mamahimong sundon sa katawhan dina na sa usa ka probinsya mga kasyargaw. Atong hulaton ang executive order mga kasyargaw sa maong adoption sa IATF resolution ilabi na sa pagwagtang sa travel restriction. Okay na latest updates mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G, stay safe sang tanan mga kasyargaw. Salamat po. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Di ka na kan Charles Ken Mantilla. Good morning Kuya G, God bless, watching from Ortigas, Pasig City. Di ka na kan Sir Renyel Tabiguel. Salamat po. Good morning kanimo Dina Sir. Magandang umaga sa lahat ng mga taga Pasig City. Salamat po sa inyong pagtutok dito na sa ating programa, Siargao TV News. Salamat po. Good morning Kuya G, gikan na kang Christopher Mipanya Castalla. Salamat, good morning. Good morning Kuya G, good morning Siargao. God bless, watching from Malabon City. Salamat Ma'am Baby Ruth Tesado Argota Lasanderas. Salamat po, good morning, magandang umaga po sa lahat ng mga taga Malabon City. Salamat po, magandang umaga sa inyong lahat. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko sa akong mga kaigsuunan sa Socorro, Mesias family, Lago family, Galavia family, o sa tanang Socoronhon. God bless sa atong tanan mga kasyargao. Ika na kan Ma'am Lucy La Gonzales. Salamat Ma'am Lucy. Good morning kanimo din na. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan
mga kasyargaw. Salamat po. Good morning, Kuya G. Take care always from all of us here in Cebu. Salamat, Ate Angie BC. Salamat, Ate Angie. Good morning kaninyong tanan. Ilabi na sa mga taga Cebu nga ana adina. Salamat po. Salamat sa pagsuporta po. God bless po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Keep safe, everyone. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Salamat, Yuel. Magandang umaga kanimo din na. Salamat. Samtang mga kasyargao, atong pag-asayron karon ang horoscope nato karong buntaga, mga kasyargao. Kinigiya lamang para na sa pagkabot sa success. Sa Aris, mga kasyargao, madawat nimo ang surprise gift karon. Adunay bag-ong opportunity sa work. Malipay ka sa experience sa imong handurawan. Samtang mga kasyargaw sa Taurus, magpa-feng shui aron ang economic interest, adunay increasing income. Daghang mahuman nga project nimo karon. Samtang sa Gemini, mga kasyargaw, kinahanglan dunay inspiration gikan na sa imong love. Ayaw panaway sa imong kauban kay basig masuko siya kanimo, mga kasyargaw. Samtang sa Cancer, beneficial ang creative ideas nimo karon. Dunay investor sa negosyo. Kinahanglan ang progressive inventories aron bantayan ang mga pilferage, mga kasyargaw. Mao na ang pat-asa nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Giya lamang kini, mga kasyargaw, sa pag-abot nato sa success. Napay laing upat, mga kasyargaw, sa mosunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang South Korea, mga kasyargaw, nangita og estudyanteng Pinoy. Nangita karon og kapin kon kulang sa 40 ka college graduates, mga kasyargaw, nga estudyante nga Pilipino ang South Korea nga gustong mag-masters o mag-doctoral degree sa maong nasod nga libre. Sumala kang Ronel Laranjo, ang presidente sa Global Korea Scholarship Philippines Alumni Association, nga ang gasto sa pag-eskwela librehon sa Korea's National Institute for International Education Development ug lakip usab ang puy-an sa mga estudyante alang na sa mandatory 14-day quarantine test niini kung moabot sa South Korea. Sumala pa nga ang maong programa gidisenyo aron maghatag oportunidad sa mga international students nga makaeskwela sa Korea o guban pang lugar. Banang ana sa 1,278 ka mga estudyante ang imbitaron sa South Korea aron makaeskwela sa ilang nasod. Sa mga interesado, mga kasyargaw, bisitahan lamang ang link nga naka-pin comment, mga kasyargaw, dinha nasa atong comment section. Kung gusto ninyong mo-apply, may tungod na sa maong students scholarship program, mga kasyargaw, dito na sa Korea, please click the link below, mga kasyargaw. Ilabi na sa description, sa comment diay, sa comment section, naka-pin comment na, mga kasyargaw, ang link para na sa South Korea o ang Global Korea Scholarship Program, mga kasyargaw, o ang form mismo ang inyong maklik din na sa maong comment section. Good morning, Kuya G. Kamusta na sa San Ramon? Gikan na kang Ma'am Marife Antipasado. Salamat, Ma'am Marife. Good morning kanimo din na. Salamat. Magandang umaga po kaninyong tanan. Ilabi na sa itong mga viewers. Salamat po. Samtang sa dugang na itong horoscope sa Leo, extra responsibilities ang ihatag sa gikan sa boss nimo o walay extra pay. Dunay exciting job opportunities ang muabot kanimo karon. Samtang sa Virgo, delightful ang experience sa financial freedom. Upgraded ang imong credit line ug ma-approve ang loan application. Ayaw pagpatuyang sa paggamit gihapon sa credit card. Samtang sa Libra, deep
feelings ang ma-experience nimo karon. Ang imong romantic expression private ra, intense ug muhatag og electrifying happiness kanimo karon. Samtang sa Scorpio, kinahanglang intense ang concern nimo sa details karon. Ayaw pasagdi ang mga buhaton o bulahaton, maglikay sa sobrang chat sa trabaho, mga kasyargaw. Mao kana ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargaw sa sunod nga minuto dinhi na sa atong programa, Siargao TV News. Good morning po. Good morning Kuya G. Kuya G, pa-shout out sa taga Prince Fuel station diyan sa Barangay Sayak, sa Burgos, og diri na sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na kang Ma'am J-Lo Pobe. Salamat Ma'am J-Lo. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Samtang mga kasyargaw, ang latest updates nato sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, aduna na 576,352 mga kasyargaw nga total cases sa COVID-19. Samtang mga kasyargaw, ang mga nadugang kagahapong adlaw, 2,113 ka new cases, maong ang atong active cases karon ana sa 29,763 mga kasyargaw nga mga active cases. Samtang ang mga naka-recover, 534,271 mga kasyargaw. Samtang ang total nga nangamatay, 12,318 mga kasyargaw sa pagkakaron mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates karon mga kasyargaw sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Mga kasyargaw, karong buntaga adunay parade nga himuon ang DAPA Bureau of Fire Protection DAPA ana sila karon sa gawas sa dalan, nagandam na para na sa parade mga kasyargaw. Atong atangan ng ilang parade mga kasyargaw. Ana na sila ron nagpahigayon na og andam o nagandam na karon mga kasyargaw para na sa parade, para na sa pagsaulog sa Fire Prevention Month o ang unang adlaw sa pagsaulog sa Fire Prevention Month nga adunay tema nga sa pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa mga kasyargaw. Naanaron sa fire station mga kasyargaw, nagandam na sila para sa paglibot din nila sa munisipalidad sa Dapa. Salamat po mga firefighters nato. Salamat po kaninyong tanan sa protektar ilabi na sa panahon sa sunog mga kasyargaw. Samtang sa dugang nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw, sa Sagittarius, malipay sa family bonding, adunay surprise expenses og sundon ang budget sa pag-ayos sa gadget. Samtang mga kasyargaw sa Capricorn, sundon nimo ang appointment karon. Dunay delay sa schedule tungod na sa sobra ka traffic ilabi na sa imong padulngan. Samtang sa Aquarius, ayaw pagtuyang sa sugal. Walay mahitabo nga sa imong paningkamot, mahurot lamang kini sa imong pusta dinha na sa sugal mga kasyargaw. Samtang sa Pisces, tanan nagsugod sa kaugalingon, ang dimalas kikan sa imong regular nga pamalikas mga kasyargaw. Mao kana ang mga horoscope nato karong adlaw mga kasyargaw. Giya lamang kini mga kasyargaw para na sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Good morning po. Magandang umaga kaninyo tanan mga kasyargaw. Ang nagkadaiyang munisipalidad nato mga kasyargaw sa isla sa Siargao, nagpahigayon o magpahigayon sa parade mga kasyargaw para na sa pag-promote sa Fire Prevention Month karong tuiga 2021 mga kasyargaw, para na pagpahinumdom sa atong mga katawhang Pilipino, katawhang Siargao noon, Surigao noon, nga ang nga likayan nato ang mga sunog mga kasyargaw. Perming magmabinantayon sa mga gamit sa bisan unsa na makakos mga kasyargaw sa kalayo
o para na malikayan usab nato ang pagkasunog sa nagkadaiyang panimalay nato mga kasyargaw. Sumala pa gani nila mga kasyargaw, mas maayo pang mabagyuhan kesa masunugan mga kasyargaw. Dili na gayud mabalik basta masunog ang usa ka butang mga kasyargaw. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Good morning sa ako igtagsa sa San Ramon General Luna kan Ella Noguera Espinol. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Mayong buntag Kuya G. Shout out po sa mga kaubanan ko nga mga konsihal, sila naminaw karong tanan diri sa barangay office. Shout out kay konsihal Merson Manaog, kay Michael Dolpina, kay Jeneline Saludes, kay Evalyn Saludes, Dindo Bonono, Lorna Cagas, kay SK Yanmar Cagadas, kay Secretary Emily Espina, kay Treasurer Emily Olita. Daghang salamat Kuya G. Ingat ka palagi, mabuhay. Greetings from Konsehal Walter Del Yupa from Barangay Buhing Kalipay, San Isidro. Salamat Sir Walter Del Yupa. Good morning po og sa tanang mga barangay officials din ha. Salamat po kaninyong tanan. Salamat sa pagsuporta. Ogas sa inyong mga padayon nga pagsuporta usab sa mga kalihukan mga kasyargaw din na sa inyong mga nagtagsa-tagsa ka barangay. Salamat Sir Walter Del Yupa sa Barangay Buhing Kalipay, San Isidro. Salamat po. Nindot ra bagayod ang spring din na sa sa Buhing Kalipay. Na ako din natong niagin na mga bulan mga kasyargaw. Kanindot na gayod. Ilabi na dito na sa may spring nila mga kasyargaw. Nindot kaayo, pwedeng liguan o grabe ka nagtubod gayod ang tubig dito. Salamat mga taga Barangay Buhing Kalipay. Salamat po. Good morning kaninyong tanan. Ilabi na sa inyo pagsuporta po. Salamat. O good morning usab sa Barangay Del Pilar, sa Barangay Del Carmen o sa Pacifico. Salamat po. Good morning kaninyong tanan. Salamat po. Good morning usab sa Murillo family din na sa San Isidro. Good morning po kaninyong tanan. Salamat. Maayong buntag po. Salamat kaninyong tanan. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw sa atong panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya sa Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini anyo nagalagad sa live stream karon Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisok kamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, ingat po kitang tanan. Fire Prevention Month na mga kasyargaw.